Kung magdungan tarog kamatay, sa inyong paminaw, kinsa may malangit nato? Ginoo ra ni kay. Karon ba, og magdungan tarog kamatay, kinsa kay malangit nato? Ah, kamo na lang. Siguro ba mong malangit o maimpierno? Wa mo kibaw? Ginoo ra. Ah, latuson mo maayos Ginoo. Ngano man? Nganong wa man ka kahibaw nga gasige man kag simba? Nganong wa man ka kahibaw nga gisigihan mo nagbasa unsay makapalangit? Matod pa ni Kristo dire, ang makapalangit nato kanang kamaotang mo bahin-bahin sa mga hatag sa Ginoo nato. Dili nato hotdog kaon, imnon hangtod mga hubog na lang ta. Ibahin-bahin yun. Ang buutang sulugoon, matod pa ni Kristo dire, kinsa man di ay ang buutan og maalamon nga sulugoon, siya katong gitugyanan sa agalon pagdumala sa panimalay, paghatag ngadto sa ubang sulugoon sa ilang pahat sa hustong panahon. Sharing, share. Mao bitang sa katapusan niingon diri, ang gitagaag daghan, paninglag daghan. Sa ato pa, daghan man kog gihatag nimo, daghan sa kag ma-share. Unya ang gihatagan kuno mas daghan pa gyud, paninglan pa gyud mas daghan, kay ang gusto lagi sa Ginoo i-share. So sayop gyud na nga nang moingon ta magtigom, magtigom, makapaimpierno gyud na. Lagi. Ang iyang gusto ipanghatag man, i-share man, ipahat. Pero magligoy-ligoy na kuno, nya moingon, dugay pa moabot ako agalon, kaon sa kong mayo, nya naay mangayo, iya kunong latuson. Ang iyang mga kaubang sulugoon, iyang latuson, di ba kamo usahay? Hasta sad ako, naay magsigpangayo na to, tong samok ba sad nimo oy? Baga man nimog naong oy. Anaon na to usahay, di ba? Di ba? Tinuod ba? Mga buangon ta. Hasta good anak, hasta anak ha? Gipa-eskwela, giatiman sa gidikanan, ang inahan og amahan, hatagan pag yung utang. Pagkaway batasan. Ang gusto des Ginoo ibahin-bahin. Mao na si San Pablo sa unang pagbasa, niingon siya, kaming mga apostoles or kitang tanan, gitagaan tag lain-laing gasa. Para unsa man? Para kunos pagpalambo sa usa ka lawas ni Kristo. Mga Hudiyo man or dili Hudiyo, palambuo nato ang lawas ni Kristo. Unsaon man pagpalambo? Ibahin. Kung ang akong baba karon, kabahin man is akong lawas, inighungit sa kamot nga ris baba, ugumon ras baba. Nga. Di niya ihatag dire. Unya og ihatag sa dire, ari ra sad kutob, di sad niya ihatag ngadto sa tiyan. Ug ari na sa tiyan, ang tiyan sad di sad mogaling kay aron i-distribute sa tibuok ugat. Kung mo stack up imong tiyan, di na siya mogaling, unsay mahitabo sa lawas? Ha? Patay. Dysfunction. Unya ari ra kutob diri imong gikaon. Unsay mahitabo sa lawas? Patay. Patay, hastang kamot, hastang tiil. So ang atong lawas, ang kada bahin ani nagtinabangay, naghinatagay, way gibilin diha niya, gi-share niya ngadto sa laing bahin. Yang laing sang bahin ni share sad hangtod silang tanan naka-share gyud. Unang dako kay nang sala kanang korupsyon, magobyerno man o masimbahan. Unsa man ang korupsyon, usa ka tawo or pipila ka tawo ilang gitaguan, ilang giangkon o gitipigan ang dakong bahandi nga angay untang ipahat-pahat ngadtos nanginahanglan nilang mga kaubang katawhan. Ngunay korupsyon. Nya, di ka mo makuan, impierno ani. Usba na na, tuyo ka na nagamay ang imong utok. Ingna mo trabaho kog maayo, aron daghan kog ikapaambit sa uban. Kana, kani bitang na nag-donate na to dinhi, naa joy touching kaayo nga usahay, kibaw mo sa una, nakaagas akong luha. Kay bisan pa og nataktak siya sa trabaho, bisan pa og naa na siya stage 4 nga cancer, muhatag lang gyapon. Bisag naghingutas na siya, nya nakadungog gani ay pari nga niingon, "Nagkinahanglan ta dinhi." Misugo pa gyud sa iyang sulugoon aron muhatag sa donations niya. May ra ba gamay, dako ra ba? Kay dako man sa gihatag ang Ginoo niya. Kanang ingon ana ba? Nya naghingutas na, ha. Wa man gani ko kamisa pagkamatay in taon ato. Pero kita, lagsik ig lawas, hala, tigom gyud, tigom. Nya naghingutas, tawag dayo pare. Nya sa lagsik pa, di gyud mohuog sa kolekta o mohuog man patir sa gamaya. Nya kausa ra usa ka tuig kay kausa ra man sad mosimba, Holy Week ra man. Ay noon, pakapinag mi sa digalyo usahay. Pero inig hingutas, oy, managyampong nga diri. Moingon ang pare, "Nganong karon pa man sa gadali-dali man na nga tigkatog maron? Ano pader, galisod na lagi, pader, galisod na." Anak yun. Magmisa ta diri, di gyud mo simba. Bisag sige taghangyo, panimba mo, di gyud mo simba. May na lang tatog mo simba kaysa hinay-hinay makahug gyud kolekta. Pero inighaya na, pugson yung pari nga magbisa kada adlaw sa haya. Bisan pagidid-an na ta nga wa usay misa dito sa mga balay, pugson gyud, masuko pa ngano di man na siya misa, hadlok na siya matay. Mga igsoon, samtang lagsik pata, samtang makashare pata, hala, i-share ang tanang kaayuhan nga gihatag sa Ginoo nimo. I-share. Oh, tada dinhi ako ambot malangit baka ko ani, pero kaning ako pamasin lang. Daghan makayong ni-share nato dinhi sa ilang mga bahandi, mao ning nakahimo ta aning mga around 18 million nga project. Ako sad ni commit sa ko sa akong kaugalingon nga mo share sa ko. Mo nang daghan sa tag sharingan karon. Unya kay nga akong gi-share ngadto sa uban, ang donation ra man sa dire sa simbahan. Wa ko'y ako. Mao na may decision pod ko nga ang ako sang stipend, kay ako man na entitled man ko for stipend by the law of the church. Sa canon law, kinahanglan man ang pari na agoy stipend. Ang ako sang stipend nga madawat, ako sang gi-share nga nis ato simbahan. May na lang na makabawi-bawi kog jutay. Iniglakaw nako kadtong nasud sa akong account, muray akong dadon. Nya kay tuwa man tanang kwarta dito sa parokya, dadon ko to tanan. Tingob lang ba? Di gyapon na nako dadon kay sa parokya naman na. Oh, ana. Ang point lang nako ba nga nakaamgo pod ko nga naa sa day ko'y effort nga himuon oy para ko malangit. Dili nato i-share ang dili nato. Dili ba ato ba? Ang i-share nato kanang ato. Kanang imong bana, imo nang bana. Imo? Ako. Di ba imo ba nang bana? Oo, akong Oh, bana. Kay gikasal gud mo. Nya kay imo man na gasa na sa Ginoo nimo. I-share. I-share. Kana bang ayaw pag sige kasilos, hangtod na lang noon di nakaalagad ang imong bana ngadto sa katilingban. Kanang imong asawa, imo na. Imo kay gikasal man mo. Legal, i-share sa na siya. Ang uban gud ang i-share kana mang dili iya. Nya ang iya, no trespassing. Nya ang dili iya mo ra yang i-share. Nya kuhaan pag yung gamay. Pareho gud tong nahitabo sa PhilHealth. Pareha nang nahitabo ang mga corruption diha kuno sa atong kanang mga panghimo ang mga construction sa gobyerno, kanang mga supply sa gobyerno. Di man na ila. Tigpirma lang sila kay authority. Kuhaan pag yun. Kadtong ilang sweldo, mao to'y i-share. Ang uban hinon mangorupsyon man aron panahos eleksyon i-share. Kani sila galisod gini ngadto padung sa langit, tagod-taguron gini sila. Unya kung kanang kolekta nako nga nakuha sa sibot ug mao ra nay akong i-share, malangit ko ana. Dili kay di man na ako, para man na simbahan kadtong akong stipend. Ana, nya haron makashare ko ana, ako usa nang angkonon nga ang tanang kolekta ako. Ako usa nang i-declare, nya human ako i-share. So nga igsoon, lisod baya pag-share what belongs to us. Pero si Mama Mary, gi-share niya si Jesus nga iya yung bugtong anak. Biyuda na biya to si Mama Mary. Kay patay na si Joseph. Angayan gid unta nga moingon siya, "Mao ra gud ni akong bugtong anak, mao ni mo secured nako kay ako guy inahan." Pero iyang gi-share nato para ta maluwas. Nya ang paagi pag iyang pag-share, ngilo kayo. Kay iyang gihatag ang iyang anak aron i-torture og patyon. Mao na si San Pablo nakaingon, "Di ko angayang nganlag apostol kay usa sad ko sa naglutos ni Kristo." Pero pagkadako sa gugmas Ginoo nga iyang gipaambit kanako, gihimo ko niyang apostol para sa mga dili Hudiyo. Kanindot ana, kana bang what belongs to us mao'y i-share. Kanang imong naong, imo na? Kanang imong naong ba? Ako, ako. I-share in tao ng naong nimo. Smile ba? Smile. Kanang imong naong, angayan ba gina kun mo smile? Pero imo na ginang ikusmod, naong na nasiyawa, ayaw nag-i-share ang imong kusmod. Ang smile, kay mao na'y naong nimo. Ah, sige kano, lingian na imong tupad, smile eh. At tanawa, di ba? Nindot kay naong, no? Wa gyuy batig naong nato, basta mo smile. Mao ra gid nay akong gibatunan nga gihuptan gid na nako hangtod karon. Kay sa una makadungog bang ko nga bati kag naong. Namoy ko'y gi panguyaban sa unang giingnan ko, wa ka mauwaw na imong naong, kabati na imong naong. Pero sukad nga nakaamgo ko nga ang ato dayng naong mugwapo gyud, mugwapa kung mo smile, di na kinahanglag make up, di na kinahanglag usab-usab pa diha, pintal-pintal. Ang smile ra gyud makapagwapa. Kanang imong make up, kanang imong tanan dihang usab-usab sa imong naong ug mukusmod na ng naong nimo, yawa gyud kag naong. Bisag unsa pa na nimo dihag pintal-pintal pa, injection injection na nang imong ilong diha, basta mo kusmod na gani ka, yawa gyud kag naong. Pero wa kay pintal, wa tanan, nangunot na nang naong nimo, pero mo smile ka kanunay, Diyos nun gyud kag naong. Ah, di ba? Sige, kadtong mga yawanon ay mog tindog ang Diyos nun ra.